If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang ang nagapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Madakpan ka man gihapon. To! Hoy, halo Jack. Drama nga puno sang paghigugma. Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw. Tanan, kinhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, di na siya. Drama nga puno sang komedya. Prelyong? Ano pa rin, Miloy? Kakita ka na, Aswang? Nag-edad lang ako sa nga mo sini, pero wala pa ko kita, Aswang. Ikaw, Yahaw, ako kakita na ko, Aswang. Sa diin, arsa ko na ito ba? Naisyaga, Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag... Wadang banyo kami, ha? Hindi pwede. Hindi. Matasigot na paginapagmadalagan sa aton sa lakyan. Naglagas ang pulis, boss. Naglagas ang patrol. Pahina. Kaniruhon ito pa inas lakaron. Uy, boss. Turupod. Napos na nagurdugo, boss. Huwag ka kayo. Hindi. Nag-awi-uwi na siya. Abali ang portahan. Na, boss, haw? Ipagwa naton siya. Ano? Buksan ka, boss. Buksan. Ano na, boss? Pagwa na natin sa boss. Tindaki pagwa. O, boss. Hindi. Hindi. Dumalapit na lang ang patrol karaw. Dumalapit na lang sila. Padayon nga nagdalaga na sa lakyan. Ano nga to? Kinahanglan. Ay balo na po sila nga magtulog na sila. Kaya kung hindi, may malaing nga matabo sa ilang. Ako hindi sila magtulog. Mapilitan kita nga tiruhon sila. Ano? Oo. Gani, ay balo na naton sila sa bungkid. Are. Are ang microphone. Ay balo na naton sila. Na-charge mo nila. Na-charge sige na. In-charge ni Sir Gina to. Sige. Sound check, sound check. Atensyon sa nagasakay sa salakyan ngayon. Sino man kamo, magtulog kamo. Kay kung hindi, may malayan niya matabog sa inyo. Mapilitan kami na paniruhon kamo. Gani, magpuntat na kamo sa pagpanakyo. Kay matakpan man di ako namon kamo. Kasi kung kung namin kipalupak ni Karot. Salamat, Ted! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, okay lang ba na kamo? Okay lang, kuya. Ang importante nga madakpan na sila ni Bornok. Ikaw pa sa sipurong kuha daw. Jamba. Madaog na ako na rin sa motor mo, ha? Oy, Janay pa, ano man? Nag-awas ang gasolina? Ha? Ngaw? Daw kabasa eh. Asay na. Aton-aton lang ni Toto Enrique. Nag-ililihi si Parmiloy sa iya nga dilargo. Aton-aton lang na. Ay, tuwid ka, Lolo Miloy? Ikaw ni? Ako na po, largo ko malawo. Hipos lang mula, Parmiloy. Ikaw yung mga ginabuking mo, Gid. Ato na, ginalagas na sila subong sa mga kaupdanan namon. Salamat, Gid. Ma'am, buligi kami. Agod nga madakpan sila. Sino na siya? Pulis ako. Pulis ka, no? Si Kwan ka, no? Si Marites. Ang gila siguro kami tingog, sir. Matuod, ma'am. Salamat, Gid, ha. Sige, ma'am. Una na kami, Marites. Sige, sir. Sige. Balitaan na namon kamo kung ano gid man ang mga nagkalatabo dito. Tunalay man ka, David. Sige. Sige ha. Salamat gid sa inyo. Salamat, Gid, ma'am. Magsakay ka mo diri liwat sa motor ko, Lolo Ilyong. Tingko. Trapuhin na nila. Magpuntat na kamo sa pagpanakyo. Hindi! May nagkapanawagan sa
baton sa ilang nga mikrofon. Gusto nila nga magdulog kita. Madulog lang ito, boss! Boss! Sa mga talawan sa inyo! Ay, kinanglan, boss. Madulog to. Ang asawa po, kuya boss! Ako man, boss. Pakaslan ko pati ang lubya, kuya boss. Gusto mo yung mga matay, boss? Ikaw lang, boss! Ka mga talawan sa inyo. Hindi. Ara na sila, boss! Matuod. Ara na sila. Hindi, boss. Hindi. Ara na sila, boss. Mano kita, boss! Hindi. Turuhon nila kita, boss. Total! Mga talawan man ka mo. Kag nakadlo ka mo. Ate, sige. Mampo na lang kita. Talawin! Panulugon ko na lang ang salakyan. Anong imuhon, boss? Ano? Ipataas ninyo ang inyong mga kamot. Kag mag-ampo kita. Hindi. Panawag ka, boss, sa salakyan. Gagitataas ang ito ang kakamot. Hindi. Ara na ginang mga pulis, oh. Hindi Boss. mo magpato pa. Hindi. Manawag na kita, boss. Ano ito, boss? Chef! Ari na kami! Abi nila siguro kung mapadakop na ako sa subusin ni Kahapos. Hindi ako magpasugot sila. Magbato ako. Pagpalapit sa mga pulis nila, paniruhan ko sila. Aring armas ko sa kilid. Pataas ang ito kamot. Pataas ka na, ha? Ari mo ay, tiruhan ka ikaw. Punusan ko ang armas. Ala! Ala, boss! Kinunos mo ang armas mo! Ari ay, tiruhan ko ikaw! Karon, madalagan ako! Nasigun ko pag ina dalagan! Hindi! Kinasiro nila ako! May sisi ako! Ako hindi nila ako maligo! Nasigun ko pagit! Kadamo na nga daan sang kaso ko! Tapos madakpan na ako sang subusin eh! Bahala ka na! Tulong kaya eh! Bahala ka mo ya! Bahala na ka mo madakpan ka mo! Nasigun ko pagit! Kaya magtulog, ha? Hindi! Malapit na lang sila sa ako! Amo ginang matabo sa akon kung magbato ako sa ila. Boss! Nano ka? Naurungan ka o? Siyempre. Nadlok ako. Chef! Ano, pulis, boss? Mampo na kami sa inyo, Chef. Mampo na kami. Dakpa na mga upod ko. Amo na ganing siling ko sa imo, mas kubado. Joy Panso? Kinahanglan nga magbago ka na. Hindi lang ikaw, kundi ang mga tao nga wala pa nakabaton sang kamatuoran. Kinahanglan naton nga magbago. Ay, Magpalapit bayong kita. adlaw. Ay, Choy Pancho, Pancho. Pastor. Ito mo yung Premiloy, pastor mo gid siya, ya. Okay lang, ina. Kung amoy ng rason nga magbago si Lolo Miloy. Ay, gusto ka gid na, Joy Panso. Huwag gid sa problema. Lipay ka gid. Pwede ka mo kaupod sa ako ni Lolo Ilyong? Adto sila. Ay, may hambal kami sa inyo. Nagpalapit kami diri kay tugod nga ipambay hambal kami kay Mascobado. Ay, ano na, Lolo Ilyong, Lolo Miloy? Librihon niyo ko pamahaw? Dumayo na haw? Librehon ka namon plite pagkadto sa quad police station. Ha? Ay, ipadakop niyo si Mascobado? Hindi. Ano to sa police station? Way ko kabalo kon malipay kas ni sa imbalita ko Cebu kon good news di para Cebu kon bad news. Ano ba lang natabo, Lolo Miloy? Oo man, Lolo Miloy. Anong natabo? Sugiri sa Parmiloy. Duga na lang ta. Si Bornok, nadakpan sa mga pulis. Ano? Si Bornok? Hindi. Hindi ko inamabaton. Mas maayo gani nga nadakpan siya, hindi bala Mascobado? Mas safe pa na siya sa prisuhan. Ay, nano ka man siya, Panso man? Mayo pa siguro, Lolo Miloy. Lolo Ilyong, malakat kita. Makanto kita sa police station. Kantuan ko si Bornok. Ang utod ko. Dali, maupod kita. Parmiloy, ikaw na lang plite karon ha? Ikaw plite karon sa aton nga sa pagsakay sa motor. Siling ko nagkikina Cebu nga kwaon ko ang kadibasya hindi ka man. O Pancho. Ikaw plite.
Ano na lang ayan ang himuon ko? Kay nadakpan ako. Sigurado, manimuron gid ako dire sa prisuhan. Kadamo na nga daan sa mga sala ko. Pero ang pamangkot, mapatawad ba ihan ako sa mga tao nga nahimuan ko sang sala? Siyempre hindi guro kadako sang sala ko Burnok, Sir? may bisita ka sa kuha. May bisita? Oo, sir. Maupod ako sa imo. Pero hindi ka malagyo, ha? Oo, sir. Dali ka. Oy! Mas kubado? Burnok? Nadakpan ka gid? Ay, mas kubado. Sige, mabiyaan ko na ka mo doon. Ay, Lolo Ilyong? Oh, Lolo Miloy? way Ari ka mo? ka kapatay sa budo. Maayo kay nakatipon kita dire. abi mo bala, Burnok? Lolo Ilyong? Kung ako lang pasugtan, do kastiguhon da ka mo. Hindi inapaghimua Ilyong. Ay, kaya ako nasintruhan kami sang bala nga pagtiro nila sa amon. Patay na kami subong ni Premiloy. Wala swerte, ara na kami sa lungod nga dua. Motor to de kwado, motor de ke basa. Aman? Anong natabo? Basa sang ihi de yung sang tekobo. Ikaw yung mo pakawian pa ko di. Kwan, patawaran ninyo ako. Kinahanglan makahibalo kita magpatawad, Lolo Ilyong. Lolo Miloy. Pero kung naigo kami, patay kami Ikaw ba? Kung naigo ka, patawaran mo pa siya. Paano ako makapatawad kay basi kung patay man ko? Silip ko daw. Amo na gani nga hapos lang si mo magambal kay hindi ikaw ang natungdan mo. Ikaw to be, o gwa to be Burnok lang siya si Kwad, Panso. Tiro ha. Patawaran ninyo ako. Kiduway ka man kasing-kasing. Hindi. Naghibi ang utod ko. Si Spy, hindi. Sino na si Spy Premiloy? Idok na mo de. Abi ninyo mga utod. Nami gid kon magpinatawaray kita. Gusto ka, Tiyoy Panso. Kay balo ako nga may nahimo ako nga sala. Gani pa daw na ide. Namangayo man ako sa patawad. Ano bang mo mas kumano? Gusto inautod ko. Magpangayo ka sa patawad sila. Why ka man may mo? Naano ka ba't ni mo? Mas kumado man? Baka luluoy matuod si Burnok ko. Gatara mo siyang sipon na kagluha Tabak. O sige. Ginapatawad ko na ikaw, Burnok. Patawad ko na ikaw. Mas kumado. Patawara man ako. Ginapatawad ko naman ikaw, Burnok. Siyempre, wala na ako sa mahimo kay nag-amo ka na sina. Pero abi mo bla? Prilyog? Ano? Baskobado, Burnok? Ano, Lolo Ilyong? Lolo Miloy? May natingalahan ko kay ina pa. Ano natingalahan mo, Premiloy? Patay, liso ni Burnok, ano baskobado? Sige. Patawaro na po si Burnok, baskobado, tungkol si mo. Salamat, Lolo Miloy. Pahaksa ako sa imo. Basta may armas siya, kapa be? Wala. Ginkuhaan na siya siyang pulis armas. Yaksa si Premiloy. Ginkuhaan siya sa pulis. Lolo Ilyong, Lolo Miloy. Kita mo kasala siya? Si baskobado, kasala mo na ro. Sinoy na pordo? Uy, boss si Pilo, boss, ari na siya. Ano? Nga nakabalik sa dayon. Anong natabo? Pasudla siya, pordo. Sulod na Pilo. Ano na itsura human? Napuno ka sa blakay, ho? Pasudlan ko na, pordo. Kabi ng motor mo. Pasudlan ko na, yung kisugiran ko ka mo. Kadugay man nga.
Pasudla na siya, Poldo. Oo, boss. Ari na siya, boss. Boss! Oh. Nanuhin ang itsura mo, Pilo. Napuno sang black ay ang itsura mo. Kinkastigo ka? Oh. Kastigo ako ni Jackie, boss. Ano? Kag paano nga natabo, ina? Kag nga nakastigohon ka sa Jackie nga ito, kinakapalagyo na ito. Nasundan ko siya, boss. Di ba kagaina, naglisensya ko sa imo, boss, nga madulong ko budget sa pamilya ko, boss. Nasundan ko si Jackie, boss. Sa unhan, may nakita na ko nga bata nga nagalakat. Pero hindi ko pa na, wala ko pa na mulalungan nga si Jackie gali ato. Samtang nagamat-amat palapit ang motor ko sa iya, boss. Dito ko na klarohan ang itsura nga siya gali si Jackie, boss. Kaya nakita ko ng itsura mo. Sang hana sa nga ginpasulod nila ni Boyong kag ni Poldo sang niligan lang, boss. Animal, tanay gintero mo na lang, Pilo. Kaya kasi mo. Kahina gisang otok mo. Amo man naganing plano ko, boss. Pero ang nadumduman ko nga bungguan ko sa tani, boss. Ay abaw, ginopdang isa sa mayo nga swerte, boss. Nakalumpat siya sa kalog. Animal, animal, ganda. Te, ano pag itang natabo, Pilo? Mo to, boss. Gan balikan ko sa kay bungguan ko sa liwat, boss. Ay abaw, may otok ni siya, boss. Wala ko gid na mulalungan, boss, nga may ginbutang sa nga bato sa tunga sa dalan, boss. Kaya mo to nga naungad gin motor ko, boss. Kag pati ako nagtumbling gid siya, boss. Ay abaw, namugi ko sa dota, boss. Ori pagkana, boss, abaw. Sakit gid. Animal, kakit pila. Ahaw sa isa ka bata. Wala ka sa may nahimo. Lumpawag ka, Pilo. Tanong pa yan ang natabo. Di mo to, boss. Nagbangon ko. Kagyan palapitan ko ang bata nga to. Kay tirohon ko siya. Ay aba nakalikaw masagyapon, boss. Sanggin ulo ko siya, boss. Abaw nalikawan na gidyapon ng mga tiro ko, boss. Kaaptik siya maglikaw-likaw, boss. Hindi ordinaryong abilidad sa bata nga ato, boss Mac. Abilidadan siya, boss. Animal. Sa dinong motor mo. Wala mo nadala ang motor mo. Amo to, boss. Sa nagbalo si Jackie sa ko, boss, sabay wala ko na nalikawan ng mga atake, boss. Hasta nga nadulaan ko sang animo, boss. Kag pagbugtaw ko, wala na sa tupad ko ang motor, boss. Pero napiho ko, boss. Gingamit ato ni Jackie agad mas madasig ang pagpauli iya, boss. Magad ang Jackie nga to. Sige, Boyong, Poldo. Kamu nga tatlo ang magdayon sa plano naton. Ano nga plano, boss? Si Boyong lang magsugid sinasay mo, Pilo, kag si Poldo. Sige! Mapahuwaya na ako. Mga animal ka mo. Diraan na ka mo. Akigid si Boss Maki. Amuga ni. Kinalan hindi na tayo mapalpak sa mga plano tangin. Pilo, upod ka sa mon. Anong plano niyo, Boyong, Poldo? Kidnapuntang duha katigulang si Lolo Pidong kag si Chay Lucia. Ano? Ano sa mo, Boss Mac? Makilala pa kami sa ginasuksok namon ngayon, boss?
mga traidor ka mo. Hindi na ka mo sila makilalaan, Poldo, Boyong. Pila ka mo kabilog ang malakat. 3 kami gani, boss. Upro na mo si Pilo. Habas. Gusto mo ko daan makabalos kay Jackie, boss? Pagis na makabalos na gid kami kay Jackie, boss. Oh, Pilo. Gani. Kinahanglan hindi na ka mo mapalpak. Oh, kaya mapalpak pa ka mo. Wala na gid kita sang paglaom pangamadakpan ng Jackie nga to. Base kita pang mapahamak. Tinguhaan ginamon, Boss Mac. Nga madala na mo diri ang duha ka tigulang nga to. Kaya pamagis na. Mapalapit si Jackie sa aton. Kag siya na mismo ang mangita sang paagi kung paano ya maluwas ang duha ka tigulang nga to, Boss Mac. Amogad. Ata, ano ka mo oras malakat, Boyong? Poldo? Karon mga alas 2, boss. Sapon. Kinahanglan matapos ining lubraho namon, boss. Ate, sige. Kamong bahala. Mahulat lang ako diri sa inyo. Kaya ginahulat ko pagid ang panawag ni Boss Boy Tirador sa akon. Te, sige. Kamu nang bahala nga 3. Tinguhain yung gad. Ayos, boss ah. Wala sa problema, boss.